Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Naanata sa ikatulong adlaw sa atong Misa de Gallo. Ang ikaduhang adlaw medyo sakit-sakit nga dawaton nga bag-utang na igo ni Odette. Karon igo lang gyapon ta pero naanad na. Basig ugma alim-alim na nigjutay pero ngit-ngit gihapon ang palibot. Si Kristo miabot aron paghatag sa tinuod nga kahayag. Mao na ning atong pag-celebrate karon, iapil nato pagpasalamat nga kita naluwas, way mga casualties nga daghan sa giagian ni Odette. Unya atong iampo nga makabangon ta pagbalik, labi na ang mga naapektuhan niadtong maong trahedya, maong bagyo. Unya padayon tang magampo sa kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, o labaw tanan iampo nato ang mga tao karon nga mga manggihatagon, ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa ato mga panginahanglan, labi na usab niining bag-o karon natong panginahanglan ang pagtubag sa panginahanglan sa mga taong naigo ni Odette or sa bagyong kusog-kusog yun. Busa karon uban sa mahal nga Birhen Maria, atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami pinaagi sa among gipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod diin ko sila patibulaaga. Og anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nagantos nga mga anak, uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iya panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tawo, kun mosangpit siya, ug ang nagantos kun wala nagayoy mutabang kaniya. Maluoy siya sa mapaubsanon ug sa kabus. Ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo
kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Daigon ng Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daigon sa kahangturan ang iyang mahimayaong nga ngalan. Mapunon ta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iya panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og muanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gipasaligan
sa Ginoo ang katawhan sa Israel pinaagi ni propeta Jeremias nga moabot gyud ang panahon nga magpili siyag hari, bag-ong hari sa Israel, nga dili lang mukuha nila gikan sa kaulipnan sa Ehipto or kaulipnan sa mga nasod dinhis kalibutan, kundili mo palingkawas gyud nila gikan sa kaulipnan sa sala, ug dili gyud mabuntog kining maong hari. Kahibaw mo kinsa ning haria? Kinsa man si Kusga. Tulo raman kabuk ang nahibaw. Mo nay resulta kanibitang magsigil ang tagsimba ting misa di Galio rata mo simba. Di kita mo simba kada adlaw maglisod tag tubag, no? Kinsang haria ang gisaad sa Ginoo? Nangatog daday mo ganiha di ay. Si Jesus karon gisaysay sa atong ebanghelyo giunsa pagkatao ni Jesus. Kining hari nga natao, unsa may background sa iyang pagkatao. Una, na nanamkon ang babae nga ulay. Talagsaon gining haria kay ngano man ang nagmabdos niya usa ka babaeng batan-on, gibana-bana mga 14 ang edad, unya wa hilabtig laki. Namabdos lang. Sama na, mutuo mo ana, dili. Kamong mga babae, tuo mo, dili. Hoy, mga babae. Mutuo mo, nga mamabdos ra mo, bisag di mo hilabtag laki. Kusga. Tulo ka buk mutuo, tuas kuwain. Kamo din di mo mga babae. Di mo mutuo na. Mutuo nya musugot mo nga mamabdos mo bisag di hilabtag laki. Mas daghan gid ang niingon di oy. Kung lisod man sa usa ka babae ang pagmabdos nga wa hilabtig laki, mas lisod sa usa ka laki katong ginganlag Jose nga uyab ni Maria nga sinayura na sila. Lisod daw aton sa usa ka lalaki nga ang iyang uyab, ang iyang pangasawunon mabdos ng daan unya wa pa niya mahikapi. No? Ambot kamo mga laki dinhi, ganahan mo mga sawa ng babae nga namabdos lag kalit niya wa pa gani mo magdog. Ingon sa mga laki, ngigagod. Ambot, kay kaming mga pari, o ikumpara ni mo sa ubang lalaki, kami man kuno'y pinakabuutan, ingon sila, ambot lang ako, o papangasawon kong babaeng mabdos ng daan. Unfair kay nastanan, hindi lang sa ko Labi na gyud kung ingnon ko nga lalang ni Espiritu Santo, pastilan lisura ana nya ni sulti rabas Maria ni Jose nga Diyo mabdos ko lalang sa Espiritu Santo. Maora ba to katong tulo ka buwan nga mibiya siya sa ila dito sa Nazaret kay mo alagad siya ni Isabel dito sa din man to si Isabel na mabdos Hudiya ni ngadtos Maria ni puyo og tulo ka buwan pag-uli sa ila dito sa Nazaret ning kalit lag ingon Diyo mabdos nako lalang sa Espiritu Santo. Ingos Jose, unsa pala kang espirituhang imong naagian dito lakaw-lakaw kasdan? Siya mo sa lakaw nga to alagad ni Isabel porting layo murag gikan tingali sa botong sa ni distansya na niya pila na ka miles murag gikan dito sa Bugo abot siguro Santander tingaling gilayonon na ngayon ana niya ni istar pag ganitong tulo ka buwan. Ikaw laki ka na umulisod kag tuo pero si Jose gitawag og taong matarong, si Maria sad gitawag sad og ulay
og putli nga babae. Kini manggong mga putli kana ba mga pure and virgin, di gina ka maong mamakak. Kay kung mamakak ka, siguro mangyud ka nga madi na putli. Kamuro mga babae din putli mo o bakakon? Tubag mga babae. Mao na siya, wa mong tubag, mga bakakon kay mo. Bisag palayan lang gani mo, ilhan na mong namakak, no? Inyong buhok, di man na tinuod, bakak man na, no? Kasagaran ninyo, inyong mga kilay, bakak naman na, di naman na tinuod. Uban ninyo, mga naong ninyo, di man na mo tinuod nga color, inyo naman nang ipaputi-puti. Mga bakakon, kay daghang kay mga bakakon, no? Pero si Maria, wa siya maghuwat, nga mudako ang iyang tiyan aron mapangutana siya ni Jose. Siya mismo mo'y misulti ni Jose, Diyo, nagsabak nako. Nabita to'y usa ka inahan nga ning kumpisal nako nya sige siya hilak kay ang iyang ikatulong anak kontra gyud kay siyang papa nya magsigi gyud kunog kulata ang iyang papa nya ang iyang anak murag musukol sa gid sa iyang papa. Ikatulo na niyang anak babae. Nako ngano ka na? Ingon din siya, Pader, ikalay akong sultihan. Nagbuwag mi kadiyot sa akong bana pag humag katao sa akong ikaduhang anak. Gibiyaan ko sa akong bana. Nya pagbiya sa akong bana, ningkamot kog trabaho. Nya kay galisod mangyud ko. Hangtod gitong nagsikog panghuam og kwarta, wa man ginipahuam nako. Ang nipahuam nako ang among kaubas trabaho nga minyo, pero iyang hangyo mag-date mi. Tungod sa akong panginahanglan, nakig-date ko pa diri ingon ko kausa lang ha. O pagdangtan ko og mga usa ka buwan, wa kuno siya dayon tunghae. Karon kay nibalik mang iyang bana, naghilak, nagluhod-luhod kay makig-uli gid niya. Di iyang gidawat. Pagdawat niya, siyempre, tinukhangay to the max gito. Wa kaabot kunog tunga sa buwan, wa na magi siya tunghae, na mabdo siya. Kinsa katong anak? Ikaw mo ba, kinsa tong anak? Wa man sa siya musulti kinsa tong lakiha iyang kauban basi pari siguro to. Kinsa tong anak? Ambot lang. Basta hasta siya gaduda nya karon kay pagkatao sa iyang anak mao mangilahi og naong sa tanan niya lang mga katong gaunang duha lahi ning ikatulo. Hasta sang batasan mo na guilty kay siya. Ingon siya. Wa man sa siya musulti siyang bana, di man siya parihang Maria nga nisulti. Kay nisulti pa to siya, bunog kay to siya siyang bana. Pero si San Jose kay matarong man nga tao, wa niya bunogas Maria. Nagplano lang siya nga sa hilom iyang buwagan. Kay sakit kayo, no? Sakit kayang gibati. Pero sa damgo ba? Gi-explainan siya sa anghel in his dream. Pagkabati gyud ni Jose sa aning explanation sa anghel unsa may gibuhat niya, mibalik siya ngadtong Maria og iyang gipangasawa si Maria. Kamong mga laking niya dinhi, ikakita ninyo sa iyong asawang namabdos niya, wa mo pakahilabot niya kay gikan pakas abroad niya, magplano kang mubuwag niya, padamgohon dayon ka nga pangasawa na kay swerte na mangasawa mo dili. Pangasawa na kay makaluwas na nimo mangasawa mo mga bana o dili. Ako mangasawa ko og ingnon ko kining namabdos nga madre pader swerte na kon imong pangasawon. Maluwas gina siya. Mangasawa gyud ko. Pero niya manggoylaing sultis anghel nga si Maria magpabilin yung ulay, wa din gisuwat pero mo na gisultis anghel
nga si Maria magpabiling ulay hangtod sa iyang pagbalik ngadto sa Ginoo, nga ang pagpangasawa ni Jose ngadtong Maria maoday ang protective action, dili right over ni Maria. Dili ba kanang normal nga right sa husband over the wife, nga right na nako nga makig-sex ka nako kay imo gug kong bana. Wa na, gi-cancel na sa Ginoo. Ang iya is to protect the purity, the virginity, and immaculateness sa iyang asawa. Kana tingali mo ilabing lisod, ako di na tingi kumusugot ana. Mabdos ng daan, pangasawa, inighumag panganak, ayaw hilabti. Sus, Ginoo ko. Purti pa na kong antos anig pangasawang mabdos ng daan. Ang ikaduha, di lang yapon ako, pastila. Kunyag mamabdos na sa nag-ikaduha. Niingnon lang yapon ka, ayaw hilabti ha, kay sa Espiritu Santo ra gyapon eh. Pero kay si Jose, usaman katao nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang gibuhat, gituman niya ang sugos Ginoo. Kaning pulong diris katapusan, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, wa na magpasabot nga paghumag panganak gihilabtan. Wa man gani siya kahilabot sa wala pa manganak, samot na paghumag panganak nga ning gawas na gyud ang mga mensahe sa anghel nga mauni ang anak sa Dios, kinsa pagoy ganahang mo hilabot anang giagias Ginoo. Awa, di mo ka-imagine. Ebe, kamo ko na, kamo, maka bugal-bugal mo, makahilabot mo anang, ako gani mga apuhan sa unas, akong mamagpapa, kanabang rosaryuhan ba, o kanang crucifix, ba, nagibinditahan, abisag mo pa bindatahe, basta rosaryuhan, nga na-cross, ayaw naglakari, dili ka mo lakad ba? Ana mo, ana? Awa mo, ana? O lagi ayaw lakad kay gabaan ka na. Oh, ayaw nag-ipatakag labay-labay. Kung saan pa nang ipatakag na nigbutang, binditado ba yan eh? Kanang inana, bitaw? Labaw na gitingalig mo ingon, tagi-agian ba ni Ginoo? Anya, nauna sa good taon. Lisod eh. Mauna, si Jose, usagyod ka modelo sa taong matarong. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Sa may pasabot ani nga ang taong tarong kanunay magsunod sa Ginoo ug mangita og Ginoo, mupalambo sa Ginoo diha siyang kinabuhi. Ang akong nindot kay nga imagery ani kining nahitabo sa atong simbahan karon, kay kita na malay nagsiga dinhi. Sini palibot ba? Kita'y nagsiga kay naman tayo generator. Ang resulta gahapon ambot ka karon purting daghana dinhing nang hangyo nga mo charge. Ilang cellphone ba pang charge? Di ni alaw ko padihalas gawas ha. Pagkagabi na, pagkangari nas padong nas gabi, mga alas 5 nga rin naging padong sa alas 6, pagkadaghanang tao diha, di nahapit maagi, cellphone pa imo, perting daghanang gipangladla diha sa, sobra siguro to 500 kabuk cellphone, perting yung daghana. Ana, diha dahil ko nag-imagine ba, ako nang gipicturan, ako niya naipakita, dinikin sa itong na nag-charge diha na. Wala ba ito'y simba tingaling uban. Pantay lang yun mo, balik mo dali ako ginang picturean. Bitaw, nakaigon din ko, moabot gideng panahon nga makaamgo ta, mas importante ang electric power kaysa cellphone. Daghan kay mga model sa cellphone, nindot kayo ang uban. Pero common ground, bisag unsa pay model sa imong cellphone, gakinahanglan kag electric power.
power. Dili imong power, dili power sa cellphone, electric power. Di ba? Muna lingi-lingi na imong tupad. Lingi. Niya sultihi siya ing nanginahanglan tag divine power. Sige ing nanginahanglan tag divine power. Kay bisag unsa patag naong, naatay naong nga medyo arang-arang, naasay murag dili kaayo maayong igawa sa bahay, mga naong. Naay naong makapa-attract, naasay naong makapa-distract. Ana. Kana bang magproblema ka, ano, tupad pa rin akong animal, naong palandan. Pero kumo na tong ground, pulos ta nagkinahanglan og divine power. Wa kay ng divine power, mga paong tang tanan. Common, patay tang tanan. Ang nakasubo lang, kay pag-ingon gid nako, kutob na lang ta 7:30 ha, kanang di na ta mo charge beyond 7:30 kay magrosaryo ta diha sud sa simbahan ika alas 8. Sige na kog announce, magrosaryo ta ha alas 8 nya ato na ning ihono ang pag-charge mga 7:30. Pagka mga 7:45 nangawa gid ang tanan. Wa nay nagpabilin mga yawanon mo, mga yawanon. Nagkinahanglan ra mo og electric power para sa inyong cellphone, pero pag pangadji na sa rosaryo kay divine power na nangawa ang tanan. Kinsa may inyong i-charge, ang inyong cellphone o ang inyong kalag? Nindog tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, kita nga wala makatultol sa dalan, nagkinahanglan kita ni Kristo, ang gianak ni Maria, nga gipangasawa ni San Jose. Busa, uban sa mapaubsanon nga kinabuhi o kasing-kasing, muingon kita, Kristo ang dalan, tultuli kami. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, nga makalingkawas nagikan sa tanang kasalanan, pinaagi sa iyang pagdawat ug pagwali sa balaod ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga mapuno sila sa kaligdong, sa ingon makahatag sila kagawasan sa katawhan, gikan sa tanan nilang kaulipnan, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mihalina, nga unta madawat na nila ang gisaad ni Kristo nga kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Ginoong Dios, among gidalanganha kanimo ang among mga panginahanglan. Dawatak kini kay among gituboy dihas pangama sa mahal nga Berhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi sa misa
nga among ihalad makapahimuot unta kami kanimo, himua kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nga naausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo, sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo sa pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a,
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinud-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among Arsobispo, ug ang iyang mga kaabag nga mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga relyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pagampo nining imong katawhan nga ania karon dinhi sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kani. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angay mga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa maayong sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Ang lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine power. Nya kay na naman tay divine power, mahimo nato bisan unsa. Ang requirement lang mao kini. Kinahanglan mahimo tang liwat ni San Jose og ni Maria, matarong, virgin, pure and honest. Mo na itong batinan. So salamat kayo sa atong mga matinabangon nga mga kaigsuunan, labi na gyud ang atong mga PYCC nga naghago gyud kanunay gikan pa kagabi atong mga sacristans nga niabag dinhi sa pagpreparar ani atong lugar, ang atong house staff, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nagdecorate niini, pinanguluhan ni sa atong vicar parochial vicar si Father Arnel ni mga daghan diyang magipangsabong-sabong mga star-star o guban pa. Siya in charge ana kun bati gani siya basula.
Ayaw ko giapil, tampos kong panagsa. So salamat sa mga tao, sa atong PIMAG, sa atong barangay officials, barangay tanods, sa atong mga SOCOM, sa atong mga IT, sa nag-monitor sa ato diring sound system o sa TV monitors, sa nagtabang nato dinhi pag-install aning mga dihang LCD o uban pa. Kini ding atong simbahan, hapit gini siya mabungkag kay kana siya nga stained glass o kani naukab na siya tungod sa kusog sa hangin, may gani kay wa matiwas. Og natiwas pa na bungkag ng tanitong simbahan kay musod tong hangin diri. Ana, may gani kay wa gyud matiwas. Nya ang grabe gyud kay nganing ana gyud maayo kanang Sacrament of Holy Orders. Na akong giingon nga ngano ang uban kano wa man matarog ang Sacrament of Holy Orders man gyud moy na ana moy nabungkag hapit tungod na nagpaila na nga kaming mga pari huyang gyud mi. Mas lig-on mo kay namo, no? Mo na ay mo kumpiyansa kay dali kay ming mobigay. Di ba mobigay ba kanang manghatag og mga hinabang nana, no? Mobigay dayon mi humok mi kasing-kasing. Na siya. Pero wa matiwas o kahog. Kaya nga naman, lig-on mi, bisan huyang. Siya. Hindi man mumutuo. Niya salamat sa atong mga lector, salmista, sa atong love offering assistants. Salamat sa atong mga offerers. Karon pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Jomar o Mrs. Evelyn Tribunalo. Apil mo sa to sila Sister Alma, kisa pa to Sister Alice o family. Ato silang hatagag, masipang pakpak. Salamat kayo. Dili ko maka-update ninyo sa nahalin sa atong kaning DOPS SBFMM kay Y Internet. Di ta update. O niya, nautunta mo so na turong internet niya ang ato sang kanini ang requirement lang karon akong hangyo ninyo nga mopalit mo labing minus usa ka slot sa atong DOPS SBFMM hangtod sa January 1. Bahala nagnaigo mo sa Bagyo, palit gyud mo usa ka slot kay dako kay nagrasya. Ikaduha, kinahanglan mo hatag mo sa inyong ikha, no? Edad ko, halad ko. Namon to'y mga options. I-times ninyo piso ang inyong edad, i-times og 10 pesos, i-times og 100 pesos, or i-times og 1,000 pesos. Depende na ninyo sa inyong pilion. Halad yun mo sa inyong edad, haron di mo matiwas inig sunod tuig, no? Ihalad tanis Ginoo ang atong edad. Pinaagis malipayong paghalad. Unya, kana diha trabaho na karon nilang sa atong sila Sir Henry, Brad Henry, iyang mga tao kay haron malig-o na kay basig moabot ang laing bagyo matiwas na Ginoo na. Nagkinahanglan sa nag-support niya mo na inconvenient gamay pero basig matangtang na opay misa di Galio. Sa mga kapilya nato ato usang gi-cancel ang mga misa di Galio. Pero kung dunay kapilya nga duna mo'y generator nga naay sound system, maka-operate ang sound system ug ang gamayng suga kana mumisa na ta. So pahibaw ala niya ko diri kamong taga Lorena, Santa Cruz, San Roque, Tabla, Lataban og Sambag. Nya ang Sambag kay mura man to saman okay ta ugma? Okay na? Niya man sila adili pa. Okay? Ikaw ron bibang ron bantay lang jud kalingo-lingo kay ganun ga sinupakay mamong duha. So sila Brad Henry o ang mga opisyalis dito sa Kapilya Sambag maningkamot sila nga duna untay generator nya kay naa naman ka. Sige. Misa ta ugma Sambag ha alas 3 og alas 5 sa kaadlawon ugmang adlawa. Pero wala na tayo misa tibok adlaw. Ang dinis ato, alas 3 gihapon o alas 5 sa kaadlawon, nya na tay misa sa alas 9, alas 11, alas 3 o
alas 5, wala na alas 7 gabi kay mangandam na punta para sunod. So ang sumpay sa alas 3 o alas 5 kadlawon, alas 9, alas 11, alas 3 o alas 5 ana kay Sunday man ugma no nya. The rest of the chapels, sorry lang ko sa kayo ha, kay lisod pag yung kayo og ngit-ngit kay ta didto nya wa pagi sounds. Nya salamat kay ninyo, salamat sa itong mga barangay o mga local government units nga naningkamot og maayo karon aron mapabalik ang ato mga basic needs, labi na gyud sa kuryente o sa tubig. By the way, ato na nang putlon ang atong katapusang mangga diha, kay ato nang himuon diha ang atong dagkutanan. Maigo man na siya, inighimos dagkutanan, mag-atbang man na siya. So naay mga kuryente diha sa kaning kuan, kaning wifi man siguro na dihang gipang-attach sa anang manggaha, nangaputol naman sad na. So ato na lang sad na siyang hipuson ha. Ay mo kay buong ug wa na mo'y kuryente sa inyo sa wifi kay hasta kami diri maapil tingali mi nagkaputol, pero nangaputol naman sad na. So wala na kapuslanan. So ato na lang na siyang tiwasog putol. Brad nakaputol man. Ito yan ang putlon yan. Sige, manindog na ta. Ang sa pag-charge di ay dinhi, kung katong gusto pang mo charge, magsugod sa alas 9 buntag, basta watay activity dinhi. Pero naganitay misa, ihunong dayon ang pag-charge. Nya kutob sa na siya sa alas 12 sa udto, nya mobalik na sa tagpa-charge, alas 3 sa hapon, kutob gihapon alas 7 sa gabi. Nya kun mosaud sad mog tubig, minahanglan mog tubig, adto ta dito dapit may CR magsaod, unya mopahibaw lang gid diri nga mosaod mig tubig, nya pila ka buok ang inyong gidang containers o galon aron ato sang mamonitor. Kay gabi usa ka tawo ni hangyo og saod og tubig, pag adto nako dito usa ka batalyon ang nagatang og tubig nako. Kisa may gipananghira ninyo, lingiw-lingiw lang, lingiw-lingiw, ana. Napagi nagdag sakyanan, kay nagdag daghang kay tubig. Di man ta magdinaw, sige magitaghatag, pero pananghid lang, no? To avoid abuse or misuse. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.